Binaglabunga. Luis akong saging. Dam nang saging tanan di. Habulan kay akong kuan, habulan ako ang sundang. Hait pa sa nipon. Habol kay akong sundang oh. Habol. Hait pa siguro imong ngipon ba. Akong saging wala na gid ka tubo kay tungod aning kuan sagbot. Grabing banuhan na oh. Oh, gamay ra kay bunga. So ako ning kuanan so gani diri kabatuan diri oh. Batuan. Ako nakalitam nagstundan diri. Kini banwa naman ni. Okay, so bye muna guys, bye.